kabukiran, layo ang kasakit, ang kalanggaman ay nag-aawit. Hi guys! Pagkaroon ni ako na ning kahumadyan. Unang awit alang kaninjo guys ha. Ang title niya ni mawa. Ang title is Inday. Okay guys, mukanta ko maglanlan na lang ko guys. Nanlanon na naman din na ho. Karon kasi anong pagkasundan lang ang kanta, sugdan na guys. Ang awit niya naguluhan, Inday. Okay. Bisaya ni siya guys. Ako kamong awitaning sa luma sa kabukiran, inambit sa kasapaan, inuslan sa kalanggaman. Inday ang akong angga sa taga-bukid, ako pinangga. Muikid, mukiay-kiay, kaysa balita magpaangan. Mulaylay kong palaylayon, musayaw kong pasayawon. Dili mo gayud hikapon, kay madali lang pahilakon. Sultihi una si nanay, aron maimo ang akong kaulay. Kung sa limbong daling malipay, ang katawhan mo bi-ay. Ako kamong awitan, nining sa luma sa kabukiran, inambit sa kasapaan, inuslan sa kalanggaman. Inday ang akong angga sa taga-bukid, ako pinangga. Muikid, mukiay-kiay, kaysa balitaw magpaangay. Okay guys, daghang salamat. Kainit. Hi guys. Mao ni sida ang kahumadyan danhing dapita. Ang amo kana diha day kasagingan diha mi sa gamay pa ko. Mao ni ang natawhan aning dapita guys. Dini ko nagdako. Dini ko natao. Una di ay natao. Unsa nagdako. Guys. Aning mga igagaw ani. Tanong ta. Long. Balion sa nang palwa. Di ang tawing ganda naglukay. Si Burundoy. Hinog na darig mga humay guys, no? Talimadun kuno nga bato guys. Ha? Talimadun na anday bulawan na lang ilawom. Ha? Balikan na long. Yay! Yelo na ang mga humay guys. Kadtong dapita dito is Tambungan. Dito Kanawa. Ato bukbuk. Ito anuling. Basta guys. Tapos ina. Model sa kabasakan. Guys, tanawa guys. Ang mga saging guys, galumbay, mga guwang guys ha. Masig na ibizabas ani. Moro ba na yung buhat guys, mamijabas ko sa una. Sabi. May hinog. May hinog, ibizabas guys. Padagan ko, pinutol. Yee, magpadaos-os me. Guys, kinanindutan na review Mo na Barcelona dito ubos guys, dito may ganiha. Wow, saan ka maisan? Kinsa maning mais? Wow, matungod buntag. Muneng, aning nanay muneng. Ha? Ina, halay wako kadagkaw arang inita. Ginoo ko asa may bakilit ani kay magpadaos-os ko. Long. Ani ra? Wow, kainit. Ay mabura pod. Guys, di ka maisan lamion. Lami ang anagon pa kay mag-anag ta. Di ba ito sa kusang kamaisan?
Kari jatra. Wow. Naijangkuan. Nah. Guys. Ikamutihan guys, mapay pagtanom. Long. Agpalwalo. Ay kamaisan guys. Uy, kamaisan. Lami ka ado guys, oh. Ha, nana naman na ina si Jo. Day Karina. Day Karina. Kamaisan lamian. Guys, lami ka kamaisan green. Hala. Pati Marilo ko no. Ani si Marilong bulanan. Teka, ay, Rina. Ha? Ay, ganihan nakita noon Miss Barcelona. Lami ka ilang mais guys no. Pugihan ka aja sini muning na. Daghana lagi kag sugnod. Di jang mga taong guys. Di jang kaguko. Sa kabukiran, layo ang kasakit. Ang kalanggaman ay nag-aawit. Ang kamaisan, lamig ka tubok-tubo. Lamig tubo imong kamaisan. Maudi ay. Nagbuhat na sa muning. Na guys. Mo ni sinay mo ning. Pandong ang kanang kuante. Ang kanang blue. Hi guys, muli nami. Nakabisita na ko dali sa mong lugar. Awan ra ba jud guys? Ha? Tay, pandong kanang kuante kanang tante. Bye guys, ato sa amin. Okay na oh. Ala. Guys, liawanan guys. Sila. Pumalik tawin. Oh. Balik. Ginoo, wala nga sa intaw ko. Pero nanay dan sanina no. Ingat ko sa ano ling. Unang sala nilang kay na taon sila looy. Salamat Ginoo madali ang taon na daan. Kaya aprisa lang kadamihan lang ko lang. Ayat to.
Kuwan guys, arang kamusog. Kusog kayo guys. Karon ni amin nanilong aning maong basketbolan. Padayon namin, padayon. Mula padadyo namin ngadto sa Mahayag, Alicia. Diya mo ato pa dyan na ila. Ang gamay na ijang mama, ang matagpang na po may ila ni Florame. Mga guys nga, wala may uwan, mangadto nami. Mo ni kaning lugar, anuling ni siya. Baryo anuling. Adto sa amo puntod to. Kini may baryo. Okay. Okay guys, mo ni si Jay anuling ani. Yeah. Anuling.